to ba? Ano ni Uy. Wala ako boosted ah. Boy ratol daw. Hindi nag-usok-usok ba yun? Sabi mo auto ghost cut Chan. Wala ni si Chan. Namatay ko, puta. Wala gid si Chan. Hindi nag-usok-usok sa green ba eh. Bay. Uy, tao. Ay. Bay. Oh lord. Ano, wala na yung gibuak. Mga sniper ba? Na-clear na ba na doon eh? Ano yung tikas ba? Baba, ay my god, you got this. Fine. Ikaw na dia. Ito padulong ko sa CR. Pareharag idea pa. Oh! Kinutin! Lolo. Saan to? Puta na nagamili sa taas yawa. Purple mark. Oh really? Purple mark? Loig ako outside. Oh. Suga eh. This warehouse ay tao isa. Ikaw ni mo. Squad. Damn shorts. Nabusin ko sa mga short ba eh? Maro kag nagamartilyo yawa. Limpyo lagi dito eh. Nuludaw. Nani C4 rounds ha? Chopper? Napa. Di ba? Sige dyan. Iba yun, wala. Itong pagpapatay sa ko. Ay nagbuak? Wala ba? Seryoso? Wala ba? Ang pagulong ko doon. Okay, wala. Siguro. What if na-adjoy na buak sa akong balay na? Chopper ha? Ay, gago. Mag-kick na. Ay. Ay? Gina-beam siya. Ay, nag-beam sa ilahab eh. Ay nag-beam siya gikan. Dire? Around here? Or here? Gwapo ang sa bayo. Nakita si Chan. Bye Chan. King ang isa. Nice. Is that the king? Ay, dili ko ka walbang. Nares siya. Putik. Kill confirmed. Nani pa sila siya. Light out. From this side. Dili sa mo ang kill? Oh, sa orange ata Bantay gikan. sa may bluehan nag-beam gikan dito. Orange na direction. Napatay siya. From the mountains ata ba? Mountains. Yeah. Mountains. Malin pag udarit dyan. Feel na ko patay na sila sa yung mga ba. Gusto ko Ano tayo ganin ammo ako. box? Turo. Ay, C1. Beam na ako, kailang? Hey, go. Wala tayo ammo box pa eh. Shit. Nako. Ay, armor box niya. Armor box dun sa ko eh. Trade na to ba eh? Patay ba ninyo? Oh, down lang. Isa lang. Tanggal lang ping. Kruger. Ano ba eh? Excuse me, Sawyer. Can we change our armor box for an ammunitions box, Sawyer? What if ba yung mag-release sila Mord How to Run? Yung ano eh. Oh shit. VR. Puta wala nang VR. VR lang mo siguro. May- Ilang. Wala sa VR na Mordho. Ano nag-snipe? Oh, kung asa tara kapatay tao. Nag-snipe dito. Kanang mark na ko, kanang blue. Paluin ko kay Karl. I'm here. Pato siya sa So ano bato. dyan daw shaggy ba yung voice na ni mo? Down ang sniper. Let's go. What the hell? What the hell? Orange. Sige mo kung Sorry lagi ka change ka, Chan ha? So orange ang sniper. He's down. Ano yung koban? Over the Right. ridge, ano? Nasa bato. Orange. Are you pushing, Karl? Orange ha, over the hill, what? Green, what? Damit? Pangitan ako gwapo angle. Dua ka box orange ah. Wala ko yung angle, anak ba yun? Nice. Yung nag-try kog mount. How the fuck do you see that?
They're Channel ako, over channel ako, the hill. nag-block kasi mo. Yeah, they have to go. Kaya Kaya sa nila orange ba eh? ata. Kinda need to push to us. I know, right? They Oh. throw. It Going was right, he's going right, he's going right. plating. No vis of... Batay sa No ako vis sa of... train. Idagdan na tong sa purple ha, padulong na sa saan color na? Orange. From ka lang. Leping. Tara. Tagadagan. Broke na siya. Nice, Down. broke. Nice ka, one. Down. Kung asa namatay si Kruger. Si Pero wala ko Woods. na finish. Sila sa blue building ha. Broken lang, yawa. Down lang si Kruger. Sila sa green. Nice ka, one. Ay, napay tao sa unsa di ay. Sa orange. Oh. Napay ginapasun si Karl. Ha? Napatay na. Ay, duwa sa green ha, duwa sa green. Yeah. Dua sa green. Sa likod ba yan? Puta, broken lang yung last guy. Buisit. Sa bunker ba eh? May ako, Archon ba, sorry. 30 lang or 60. Kung thank you. Sa bunker ha, orange. Holy shit na to. Muragat ka na tong game na to ba eh. We need Ito ammo. oh. Nadyo sila sa green ba ha? Yeah, I'm watching the door sa green. Kanya akong ginatanaw. For sure, na sila sa second floor na nag-camp sila. Uy! Bullet streaks from the right. From the boneyard. Sila mas takot Nice akong mount. Uy, nag-buyback. What the? Tanawa mo tayo sila Purple ha. mark ha. Nenong tayo. Orange ba tayo nag-fight sa orange? Pa-fight lang sila. Eh, Nice akong mount dire. Tanaw gid sila sa green. Ganahan dyan ko draw ba eh. Nung sa naman eh. orange siya, mag-push siya sa dito ba? Mag-keep na to na. Okay. Okay. Change position na lang ako. Behind the gas na sila. Easy. Orange oh. Kini mount Chan. Mount ko Chan ha. Ay, kalami sa circle. Nice ka Balinta guys. sila Nice ka, ba? guys. Balinta sila. Sige. Tara. Eliminated one. May isa na sa likod ng Checking entry. green my lang ako kasi tabok mo nag-check ko sa green. Oh my god. Karl, ikaw na lang dia. Likod na yung puno ba yung orange? Last mag na Patay, ko, gago. 60 mag na ko. Last mag na ko. Likod sa orange. Sa green ko nagkata no. Hindi mo na bala tra. Broke na siya. Madra ka Karl. Ano siya dire? Okay, Bay, wala na bay. 60 mag, 60, 100 60 rounds na lang ko ba eh. 64, 60 and 4 na lang ko ba eh. Oh lord. Ako 60 and 41. Chano, sniper, 40 rounds. You have to move, boy. You have to move. Yeah, they're here. Green mark. Oh damn. They're about to get gatekeeped. Down. Green mark Nice, green mark. Sa wall. Green mark wall. Ano may temper ammo ba eh? No. Drop na kasi mo ha. Oh my god, wala tayo ammo ba? Noon sa naman eh. Mag-drop na ako armor box ba eh? Load ako sa pit. Bas, very good ka Bas. YOLO, wait. Gonna try to get money, ammo. Oh, nakuha ko 120 AR. Woo. Ako yung extra air. Wala. I'll share. Stop. Ay, thank you. Oh, Tapo ko UAV ah. just behind the wall. Purple mark. Wait. Oh, bay, buhay pa siya. Should get No, he's running. Wait, drop ko 60 AR ba? Yeah, I see him. Joke lang. Green mark. ng unta. Green mark by green mark. Joke lang ng... Ay, napay bala sa likod. Broken IQ please! Down one. Right. 11. Nasa likod Wala na lang, ng big wala rock. mo. Okay. I have 41. I think na tao dire ha, bantay lang. Muna sila. Tapos yung UAV ko pinawal. Ping? Somebody ping? Dead. Wala kayo ammo ba Sa yun? enemy. Okay, dead. Just one. Broken na, please. Broken na, kanang 4v1. That's easy win boys. Kanang 3 bus. Hello. Nice win boys. Lumiya sa hold dito eh. Ang ammo natin ba? Lumiya sa stripes oy, puta. Ah, god. Ya, kita ni nag-plate. Bro, ya to.
MP5 na lang doon akong ginapusil sa'yo.